hindi tayo pwede. No work, no pay version. Hope you like it, guys. Cebuano. Pagkabot jud sa corona, daghang niabot nga problema. Tanang tawo na balaga, kay halos ng opisina namira. Ana sila 2 weeks ha, paniabot nga pila ka simana. Among kwarta tilihurot na, sana sad kadako nga problema. Sabi ko na nga ba, wala milabot sa ayuda. Kami nagpalista, apan wala karga. Wala mi trabaho, 3 ka buwan, wala mi sweldo, wala mi trabaho. Saon na lang ang among konsumo, sakit ug bait kaayo, hindi ka daw ato benepisyo.